Sa lain pambalita, alas 6:08 sa buntag, mag-andam ang mga residente sa pipila ka barangay sa General Santos City tungod sa nakascheduled nga power interruption karong Pebrero 15 adlang Domingo gikan alas 4 sa buntag hantod kana alas 7 sa buntag ug mulungtad kini og 3 ka oras. Apektado ang tanang lugar nga sakop sa Apopong, Kalumpang, Damalerio, Fishport, Kiamba, Yunlido, Maasim, Dole Cobax or Kibitz o Gentuna substations. Apilusab nga mapektuhan ang musunod nga mga feathers kundi apilang 1-1 hantod sa 1-9, 4-1 hantod 4-4, 2-1 hantod 2-7, 9-1 hantod 9-4, 13-1 hantod 13-3 o 14-1 hangtod 14-4 o kining 8-1 o 8-2. Sumala sa advisory, himuon ang temporaryong brownout sa ang aron mapadali ang pagbalin sa power source sa Cargill Substation 2 gikan sa Klinan Tinuto Line 1 padulong sa Klinan Tinuto Line 2 ug subay sa hangyo sa Cargill Oil Mills. Gipahinumduman ang publiko nga mag-andamdaan i-unplug ang sensitibong appliances aron malikayan ang kadawat kun mobalik na ang kuryente. Super Radio